pag-uawit. Tanan tuod mo bigo sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya o pag-uawit. Tanan tuod mo bigo sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, palang manunubo. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, walang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya o pag-uawit. Tanan kuot mo bigo sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, palang manunubo. Si Jesus ang hari, hari. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang Shine FM, kituyo pagbunga aron pagpahibalo sa katawan nga ang Diyos na tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili ubiya, ug motalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Kini lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, Bayo, butang sa tanan Exxon. mahanaw Mag-uban-uban ang sabda sa ito nga programa din sa kahanginan sa FM Radio o sa Facebook Live sa Visayas ang Pilipinas. May butang ka na itong tanan mga Exxon ang kusginaw ang atong oras sa alas 4:25 sa kabuntag. Adlaw karon nga Martes, pizza sa karong pizza sa Exxon. Pizza ka 14 Exxon sa Mayo. O niya, pagkadalwa, pizza 15, ispiras na gyud sa kasaulugan Exxon or ikaw 1 year nining mao nga FM radio nining mao na namin. O pag-adlaw usab, mangabot ang ato mga kaigsunan gikan sa Cebu City, gikan usab sa Ihorgan. may katapusan, Mas nindot gidigsoon nga before celebration, nya labi na layo-layo ang ato nga gigiganan, mas nindot doon. Ang inspirasyon, ano mga relax pa. Muna
kita sa may soon nga nining mao katapit double time, overtime para sa ibayas Ginoo. Salamat sa Ginoo, padayon siya nagkuban kanato nagproteksyon. Nagkapong adlaw ay suot kaduha pagbalik sa syudad. Aron sa usap pagpangandam. Dili magyud ta mabunol kayo sa biyahe sa blid. Nindot magyud ang karsada pagkakaroon. Bisa kung balik-balik pagyud ka. Pero pati ang gyud ka o ka-anlay igsoon kay gamay rin na itong service nga ito ka gigamit. Salamat sa Ginoo at isang pasalamatan tungkol kay wala nagilain na adlaw, wala nagilain na simana ang tuig na ihatag sa Ginoo sa mga Muslim. May buntag ka na itong tanan, nilabi na sa tanan karon nga mga FM radio na nag-aukay na kayo sa inyo ang kapanimalay. Huwag takalay kahapon may igsoon tungkol kay huwag may burn out man. Wala ibalik ang alito na as mga alas 10 o sa tunglas para sa hagahapon. Wala sa takalay maghapon kaya doon na kita ibalik-balikan ang tingsunan dito sa siyudad. Nagkaroon balik na sa tingsunan. Kaya ako pa, balik na siya. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo minagubat ka na ito ang proteksyon. Walang ikaw mahimo nga matuklan sa mga okasyon. Dapat double time bigay siya. Wala nga. Salamat sa Ginoo. Kusog kalikon. Yan kagipasinante ka na ito. Gabi na ining mao nga dapit. Sa tibok na kong palimalay. Sa among tulong ka mga anak. Sa akong ugangan. Sa tarang kaigsunan din sa dapit sa Balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kagwi. Ang mga lawa, magkahiusag yun mga kaigsunan, halang gayon sa pagpanganda mo sa. Although mga kaigsunan, ato namang nahinay-hinay sit up, ilabi na sa tangan sa mga gamit sa simbahan, o hinihibaw na dapit sa FM radio, o sa upat pa mga kaigsunan pagpanganda aram sa nakong celebration. Thanksgiving sa simbahan o celebration sa Shine FM 95.3. Wow! Grabe kapaspas ang panahon. Parang ako ma-imagine mo yung soon. Parang sugod ko mga Hunyo tingali ko. O di ako pag-adawa mahuman sa katapusan na kapitulo sa Pinadayag. Kung nung kaisunan ang atong i-discuss karon, Pinadayag kapitulo 22 versikulo 1 hanggang sa 5. Nag-isgot kini ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Kunya ang mag-adlaw ang pagbalik ni Jesus. Wow! Kung sa Thanksgiving igsoon, kung sa celebration, balik tas Genesis 1:1 mga pinaka. Ano na yung mensahe si Pastor Eugene Candelario from KSA sa Kingdom of Saudi Arabia igsoon. May buntag, may kabiikan ni Kuya Pastor Eugene. Ano na sa mensahe may igsoon, good diha sa tanan ng mga pinanggang viewer o listener diha sa Pilipinas. Good evening diri sa Saudi. Pastor, God bless everyone. Wow. God bless everyone. Once again, welcome at tanan may igsoon karong pizza 16. Ang hapong adlaw ako yung isakit-sakit atong mga kaidalaan nga mga alagad sa Dios. Mga pastor mo igsoon. Although mag-igsunan, wala na kita managtag o mga invitation letter mismo ato yung silang personal imbitar mga kaigsunan. O katong mga katawhan nga wala na mo ma-imbitar personally, amo lang yun ay ipahagi diri sa FM radio. Hindi na namot yun kaya igsuon ang pag-isa-isa yun pag-imbitar sa matagosan kanina mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon Ma'am Tersing Andre English man yung mention Andre nagduwas usap sa ato na programa karon. Good morning. O pwede lang yun mo mag-comments sa ato live karon. Although magkaisunan Luzon, Visayas at Mindanao,
O may gabi usab sa laing mga nasod, may buntag, may mundo kanatong tanan. Tungod kay ang tibok Pilipinas igsoon, ano na may nagkalinglain nga oras, pizza, adlaw igsoon, pero dili na mahitabong bulan. Kaya ang laing nasod igsoon, tingali malit og 5 hours, 10 hours, o 1 day ba mga igsoon, depende sa delay o sa mao nga nasod. Paibutag ka natong tanan mga igsoon. Sa ngalan sa labing halangdon ng Diyos, sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Cantario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend K. Brian Pakasaon, ano yan usab ang inyong ubos ng alagad, ubos ng amigo, ubos ng igala sa kanginan, sa FM Radio, o sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, makuban-uban na sabta karon. Sa atong nga programa, ang imong pulong walang parahan sa bumangatilo kahayag sa akong alagianan. Nag-discute kini mo igsoon o tubig nga naghatag kinabuhi. Hindi kalibutan ng mga igsoon. Ikaw o ako sa atong physical nga bahay, nagkinahanglan kitang tubig. May di ka kakaon o kanon, kaysa di ka kainom o tubig within 1 day. Nga naman, ang imong lawas nagkinahanglan 70%. Imagine na to, 70% sa imong lawas na kinahanglan og tubig. Pila ka buong nabilin? 30%. Mahinungdan ang tao, pwede lang yung sang di makakaon, pila ka adlaw, basta makainom lang yung sang tubig mga pinag. Mauni atong hisgutan karon. Tubig nga naghatag og kinabuhi. O kini ato nga ay tawag igsoon. Although mga igsonan, hinaot ko dili lang dito sa mong mutawag. Kaya dili mundan yun ang ato nga live igsoon. Ako lang yun nga ipahibalo sa social media. Dili pwede nga magtawag pagkakaroon tungkol kayo naman tayo live igsoon. Kaya mawawalang yun lang ako na live. Salamat sa iyo. Para kita sa mga pag-ampo mga igsoon, at ang pasalamatan ng Ginoo sa iyong pagkamaayo. Nung dumi mo igsoon, ning abot kita o ko sa katuig. Kung nagtuo ko, madili lamang ko sa katuig, kundi moabot kita hasod-hantod sa pagbalog ni Jesus. Ang pangutana, ikaw o ako, magkalahutay ba? Apan ini mao nga dapit mga igsoon taliwalas mga pagsulay, nagkalahutay kita. Ngano man, hindi basta-basta ang mga pagsulay. Kawalan doon, kalisod, mga problema, kagubot, apan tugad bidaglory. Ingabutan ko sa katuig dito sa Shine FM. Ingon niya anak, pagkamaayo ang Ginoo. Ingon niya anak, nagapamuhat siya ni Ingmaw nga dati. Labaw sa tanan, wakit siya nagpasagad nato. Sa panahon sa kalisod, sa panahon sa kawalan, niya nagpabiling likod ang Shine FM o ang balay alampuanan na diayo puso-puso sa kagkong pagsulay ining mao nga dapit. Apan pinaagi sa mga pagsulay, diha nalikon pagsamot, diha migsamot o kalikon pagyon. Ano man timan-in loyo sa pagsulay, London kalipay. Ayaw sugot sa imong kinabuhi na walay mga pagsulay. Ikson, magambot labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos. Lord, inintag na dapit sa kabuntagan. Ako kang ipasalamatan, ako kang ipasidunggan sa imong pagkamayo ka lang. Panahon ikaw o Diyos na kuban sa tibok na kong panimalay. Sa among tulog ka mga anak, sa pungkugangan, sa tanang kaisunan dinig sa balok, sa tanang kaisunan dapit sa pinipigan, sa tanang kaisunan dapit sa kangwing,
Lord, salamat Ama nga dining ugmang adlaw sa among pagpangandam o Dios ining maungadapit ang matagusang mga paniusan. Salamat o Dios ikaw magsuplay sa tanan ng mga pamilya tapaw sa tanan ining maungadapit madiin ugmang adlaw o Dios maoy adlaw sa pagpangandam alang sa pag-celebrate sa dakong pagpasalamat ng tanan. Nining maungadapit Lord Jesus tapos kang pasilutan pasalamatan sa imong pagkamaayo ikaw nagapamuhat ining maungadapit. Ikaw o Diyos nagsuplay sa pila ka mga bulan o tuig na kami o Diyos mag-celebrate ninyong maungadapit. Dini sa Saint FM Lord o sa balay alambanan na nagpabilin karon nga nagparog ubat ang imong tabang kada ugat na imong hatag ka na mo o Diyos. Lord, salamat Ama sa tanang mo kaigsunan dapit sa balok, dapit sa blibda, dapit sa kantin. Nalin magkakaiusan nining mga dapit Ama. Kung dili lamang o Diyos sa maong dapit, kung dili sa tanan nga nakadungong karon sa Saint FM 95.1. Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibin sa laing mga nasod, akong kapag-ampo anak kanin. Sa tanan nga mga OFW, labaw sa tanan sa kapatikas sa kinabuhi karon, nga nakaroon sa Saudi Arabia, nakaroon sa maong dapit, paminaw sa imong mga pulong mga minsan. Lord, ikaw magkapamuhat sa iyong kinabuhi mo. Labaw sa tanan sa iyang mga agalo, na kanunay bati o buka, kanunay bati o mga nadukon na nakanin. Makahimok ka pagkahumok o Diyos sila makasing-kasing. Bisat pa man sa iyang mga uban, ako mga pag-ampo anak kanina. Panaligdi o kampini sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Diyos, mintak na ang kapit sa kabulabang. Bisat pa man sa among station manager, Pastor Gideon Canilario, niya silang pagbiyahe o pag-anlaw, uban sa iyang tibok panimalay, uban sa iyang mga kaubanan, ikan kayo sa sityo kalugtugan, barangay Sirdinia, Malabuyo, Cebu City. Kung sa among general station manager, na si Reverend Kim Ryan Makasaon, na sa ilang pagbiyahe o pag-anlaw, paingon nining mga dapit. Ikaw o Diyos magunang magulay, o sa tanan ng mga DJ sa Saint FM, dapit sa maunga dapit o Diyos, sa batang pihil o sa kansong bandudlo. Ako mga pag-ampo na kami sa tanan ng mga alaga o Diyos, ikaw magapanalangin sa mga kusa. Labaw sa tanan sa maunga pagpasalamat ining maunga dapit o Jesus. Walay lain na mong gituboy o Diyos, walay lain na mong ipasalamatan tungkol ikaw ang Diyos nagapagkamaayo ka namin. Salamat o Diyos, ikaw naghatag ka na mong puso, kalikon, aron kami magkanahutay, hantod ining mga dawa karon. Salamat o Diyos sa imong pagsuplay. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman. Salamat o Diyos sa imong pag-amuma. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon kanamo nga kami imo pang ipahigmatan ining sayo nga kabul-abol. Salamat o Diyos bisan pa man sa mga igsoon sa Manila. Ikaw o Diyos nakakita kung nahibalo o nasayo silang naintanta. Lord, ang maungatag na ugapit sa kabuntagon, walay lain na mong ipasalamatan, walay lain na mong ipasilungan. Ikaw lamang ang Diyos na mo'y tagiya sa mga kinabuhi. Dugog limaya, naghalagyan ka nimo ang tanan. Samtang kami magapaapit sa mga pulong at mensahe. Dugog di kini mong itagdapit ko na sa patagusan ng mga kinabuhi. Maghatod kinig kalikon, maghatod kinig kadasi. Kadaukan kasiguruhan, ikan lagyan ka nimo ama. Pinagi lamang sa imong bukong ng personal na magmamanuduan. Ang tanan mag-ingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo nga igsoon. Labi na karon nga naminaw sa FM Radio o sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, na naka-open na, naka-tune in na sa inyong mga nanimutan. Although magkaisunan doon ay mga panahon na magwala-wala yun ang Wi-Fi connection. Muna ang uban, magkaukman ang connection, pagkasunod anlaw, maingon yun ang pastor, pasensya yun, pero wala mag-Wi-Fi. Although magkaisunan, hindi mga dapit, pasalamatan ang Ginoo sa tinugdan, gikan gayon sa Tanay City, gikan gayon sa atong amigo magkasunan nga si Sir Raymond, Gibara, Igsoon, Penyolas, ang kanunay yun nag-supply ining maong kadapit sa Wi-Fi connection. Ang Ginoo kapanalangin sa iyang kinabuhi, ang Ginoo mag-supply usab sa iyang panginahanglan. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi mga Igsoon.
Lamang sa Ginoo ninitag na og dapit sa kabuntagon mga kaigsunan ato na kini nga ablihan kining mao nga Biblia. Tungod kay ang oras igsuon nagdagan unya human ini. Ako ra gyud gitry o pangutana ang atong DTJ o makalugar ba gyud sa time although mga kaigsunan kadepende mo gyud na siya nga klase. Muna nga ato lang yung ipadayon ang mga mao nga mga greetings o mga pangumusta paalang sa tanan na igsoon. Kaya nagapalibot nining mao nga dapit gikan sa Bayawan City, Bahay City o Tanay City. Nga diin na maabot sa mao nga power o frequency nining mao nga istasyon. At tingali mga kaigsunan by this year or next year ato ni nga makapakusgan ang frequency. Kung maabot ni mga kaigsunan o dugangan pag yun o triple at tingali mga kaigsunan maabot na ni Tibuok kuha na ni maigsuon Tibuok ni Cross tingali. Salamat sa Ginoo initag na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag tingali na minaw na kamo karon diha sa inyo ang mga panimalay tungod kay atong oras medyo taas-taas naman. Alas 4:44 na mga kaigsunan pipila ka mga yugto panahon mohayag na magyud ang sidlakan mohayag na magyud sa sidlakan maigsuon nga si Haring Adlaw mga kaigsunan. Una nga wa pa gyoy nagpatimaw nga klaro nga ulan kaya tuming ulan mga kaigsunan miglabay nga mga adlaw bagyo man to sa lain nasod unya ning abot sa Pilipinas igo ra gyud nga ipatilaw-tilaw ning samot usab og kahubas ang mga tubig igsoon ano man. Kay kun ang ulan dili magsige mosamot na sa kahubas ano man suyupon manas ka init. Una nga mosamot gyud og kalaya ning mga tanom kay mapasmo man maigsoon sa tao pag mapasmo. Mapasmo po din ang sagot pastor siyempre patay mo gani na mga igsoon tungkol sa kainit. Kaya kung ang tanong magkaalang-alang na even gani ang mga tanong nga mga utanon alang-alang nagbisbis may igsoon pagkamudto pasok din na igsoon. Unang musamot na hinoon kamatay unang ikaw ug ako kung magkaalang-alang lang gani tas minsay sa Ginoo magkabunol-bunol gining tao ano man. Labi na kung ang tao sa kalibutan maigsoon magsigir kolektad mga mensahe ya dili sa mubasa Biblia di sa mutuog Biblia maminaw ras palibot magsigir kolekta igsoon hangtod wa na klaro ang kinabuhi diha sa pagsimba. Maminaw pag-isuban unya ang paminawan o trusab igsoon ikaw ug ako do na gyud tay kagawasan. Mas nindot diyas kagawasan aron diya makita ang tinud-anay nimong pagserbisyos ngadto sa Ginoo. Diya makita mo igsoon kung kinsa ka ato bangas Ginoo. Dili na gikinahanglan nga igsoon nga magpaasip ka ta. Kay ikaw o ako kitang-kita talaga sa Ginoo. Amen ba? Ang mentalidad sa tao nining kalibutan bisag kinsa tingali igsoon depende sa tao ang minadlokon sa Ginoo. Lamang ikaw o ako kundo nagipulong sa Dios ang imong kinabuhi sama gyud ni Jesus. Apan kun dili gani igsoon ang imong tawhanong kinay batasan mao ginay imong magladala kada adlaw. Bisag Kristohanon ka ba? Bisag insakto ka ba? Bisag taas ka pagrangko sa simbahan. Muna'y klaro igsoon. Apan kung ang imong gitun-an, imo nang di kinabuhi, simpre ang imong gitun-an Biblia kasulatan, ang imong kinabuhi sama usab sa kinabuhi ni Jesus. Kay kung dili nimo na asabton, dili na nimo ikinabuhi, ang imong tawhanon mismo, ang imong kaugalingon, maura yun ay masunod kanunay. Makadungog ka sugilanon nga dili maayo nga supak sa imong tawhanong kinaiya musinta ka gyud ka mangisog gyud ka mamuligir gyud ka apan timan kung ang imong tawhanon nga kinaiya imo kining gitalikdan
tungod kay kanunay kang nakabasa sa balang kasulatan, diha mausab yun ang imong kinabuhi, mga pinangga. Sa diha nga mausab ang imong kinabuhi, dili yun ka madali-dalion nga mo desisyon. Mag-agad ka, maghuna-una ka igsoon, maminaw ka, labaw sa tanan, maminaw ka sa desisyon. Kaya kung dili ka ni igsoon, ikaw rin yung magbuot. Ngayon mag-u ka, nakadungog ko anak, asa mo na nimo na dungog. Ikan sa mga marites. Ato din may basahon mga kaigsuonan, naghisgot kini og tubig nga naghatag og kinabuhi. Last nga kapitulo sa pinadayag, pero doon na pa'y uugma igsoon ang pagbalik ni Jesus. Muna'y katapusan natong i-discuss ug mag-anlawa, ulo ug mag-anlawa, maunay dispiras sa kasaulugan nining mao nga dapit sa Shine FM. Una kong pag-anlawa, bisig-bisig kami talaga kay maunay pagpagandam o pagpreparar alang sa dako celebration nining mao nga dapit. Doble maguni mga igsoon tungod kay Thanksgiving sa simbahan, Thanksgiving usab, pasalamat usab sa FM Radio. Amo lang yun ang giusa aron dili kayo ta maipon lang ba ang mga pagpangandam ni Igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother Pops Dilion Mengito Garces from Lapu-Lapu City. Maayo buntag Pastor Sapri Candelario, dalaygon ang Dios, dalaygon usab ang Ginoo sa imong kinabuhi diha, brother Pops Dilion Mengito Garces. O kumusta man mo diha, labi na sa imong tibok panimalay. Wala nga kami mga alagad sa Ginoo, ang among papel, ikaw o ako nga nangalagad sa Ginoo ang imong papel, kanunay lang yuning mangumusta. Kumusta man brother, kumusta man sister, dili na dautan igsoon ang pagpangumusta, kung dili usa na siya kapamaagi, lalo na kay pagpakabana sa imong isikataw. Wow, usahay magudyas kinabuhi, usa lang pangumustahon ang tawa na. Wa na kininhawa. Ulang kitang mga anak, mintras buhi pata, tahora si papa, tahorag si mama, tahora ang imong mga magulang, tahora ang ubang tao, kay maunay sugos Ginoo. Ikaw o ako igsoon ang pinakabug-at kining respeto sa imong isikataw. Labaw sa tanan respeto ngadtos Ginoo. Mangutana ko, naa na ba tayo respeto ngadtos Ginoo? Wow. Ingatak na og dapit sa kabuntagon igsoon atong pagahisgutan ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Dili ni tubig nga atong imnon dinhi, pero posibilidad mga kaigsunan dinis kalibutan og di gud ka mo inom tubig, even nga tubig nga ordinary, sulod gani sa usa ka adlaw mag-ugal yun ang imong tunlan. Wa pa'y klaro igsoon ma-dehydrate ka or mamatay ka mismo. Nganuman, dili kagwanta imong lawas kundi gud ka kainom tubig. Pila kabaso ang minimum sa usa ka adlaw dapat nimong sundon. O kanang mga doktor kabalo na. Adunay mensahe si Brother Pops Dilion Mengito Garces, okay ra kaayo pastor, kanunay maayo ang Dios, walay puas ang iyang pag-atiman sa atong kinabuhi. Wow, munay nindot. Way puas sa tupa, way kahuruton ang pag-atiman sa Ginoo kanimo, kanako o kanatong tanan. Even di man ta makalive kanunay, kay nag-agad man ta sa koneksyon, nag-agad man ta sa Nurico igsoon. Kung ma-brown out, di gyud ta magtingog diri mga kaigsunan. Although ang atong mga listener dapat area sa Bayawan, matingala na sila kung dili mag-brown out dito, kay lahi man ang ilang rota sa kuryente nga ilang gikuhaan. Paingon man gina sa Bayawan, anya diri paingon man sa Tanhay, muna mag-brown out ang Tanhay, o nya dili mag-brown out ang Bayawan,
matingala na siya nga mamingaw ang FM radio. Wow. Bisag walay wifi connection, basta naaray kuryente diri, magtingog lang yun ang FM diri sa nagapalibot. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Bilinario SK Florentino from Davao City Government. Kumusta man kamo? Kumusta man mo diha, Sir Florentino? Ilabi na sa tibok nimong panimalay. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo magtagbo, mag-supply sa atong mga panginahanglan, mga pinangga. Apan hinumdumi, kung naa ang Dios sa imong kinabuhi, di gyud ka niya pakulangan. Tingali, doon na may panahon nga mahutdan, pero dili gyud ka pakulangan. Ano man, maunay pamaagis Ginoo nga masukod ang imuhang kinabuhi. Kung mabala ka baka sa panahon nga mahutdan ka. Apan kung doon ay Kristo sa imong kinabuhi, igsoon, ayaw ka bala ka, kay doon na napoy isunod ang Ginoo niya na. Wow! Mas nindot mga igsoon nga mahutdan ka, kay ang ipuli anak bag-o na sab. Nakabantay ba mo kung arita mga negosyante? O arita sa Chinese igsoon nga pamaagi, maglisod gining Pinoy og sunod ani. Kay ang Pinoy maigsoon ang giuna-una, kana mangdako nga ginansya. Ang mga taga-Chinese maigsoon or ang mga insik igsoon, wala man na mag-apas og dakong ginansya. Sinitapos ra na maigsoon apan ang ilang giapas nga mag-ilis kanunay produkto, mao kanunay yun mainganyo o madalag yun yung mga Pilipino. O nang kada tuig, kada bulan, nagkalaing-laing porma ng mga gadget, mga kamera igsoon, mga design, pero duhara ka po or usa nang nag-function ana mga igsoon. O niya kining mga Pinoy sa mga igsoon, dali lang kayong mainganyo even sa porma. Doon ay mga kalanaan may dili lang nako ni i-mention na kada tuig magbag-o gini sila pinta. Kada tuig gina igsoon, dili ra nato na siya i-mention. Although doon ay kalanaan nga hilig kaayos mga kabataan nga moingon adto ta dito ma, adto ta dito pa. O nya doon ay nag-atag diha skit. Ato na nang nasabtan mga igsoon. Mag-ilis ko na ilagi ng pintalan igsoon og bag-o ano man. Ang balay nga pinakadaan timan maigsoon bisan ang balay nga pinakadaan pintali na. Di ba? Bag-o ng lantawon sa mga tao. Kanang imong mga scene nga nga buslot na pintali na, di ba? Mubaga na kunya di na motulog ug muulan. Ngano man mabulitan man as pintal. Ikaw o ako igsoon unsa may angay natong buhaton aron protektado ta kanunay sa gahom sa Ginoo, kanunay ibago ang atong kinabuhi pinaagi sa mensahe sa Ginoo. Kay kung ikaw o ako dili na gani kadungog sa mga mensahe sa Ginoo, ang imong madungog puro na lamang pamalikas, labi nag makasilingan kag mga balasubas, hasta imong mga anak kusog na kaay mamalikas. Wa pa'y klaro ang imong mga anak, ingno na kas imong mga anak, buang manayin ba amahanan ni, buang manayin inhanan ni. Labi na imong anak sa laagan sa ma-influence sa silingan nga kusog mamalikas. Tanawa o niya na imong mga anak kusog usab nang mamalikas. Muna doon ay mga alagas sa Ginoo nga istrikto ka silang mga anak. Labi na ang nagapalibot dili mga Kristohanon. Kay mas grabe man ang bata igsoon nga magkat-on o pinulungan dinis kalibutan kaysa pinulungan diyas palang kasulatan. Lisod man na may igsoon kay ngano man istrikto tinuod ang Biblia. Nganong istrikto man ang Biblia kaysa pagbalik ni Jesus walay kunot ni mansa nga papuy-on dito sa bagong Jerusalem nga giandam sa Ginoo kanimo o kanako. Hinumdumi sa ato nga miglabay nga mga adlaw nga ato nga gipaambit dinhi nining mao nga FM radio nga ang Jerusalem nga giandam sa Dios
lunsay bulawan ang laktan nimo. Karon igsoon dinis kalibutan kung dili gani simintohon ang imuha nga flooring sa inyong panimalay, magkansang-kansang lang yun na. Unang nini mao nga dapit mga igsoon ang among ikatulong anak mas dagko pagkubal kay namo nganuman magpiniil raman grabe ang bataa. Isalibay raman ni maigsoon ning chinilas, pero kami kada adlaw maigsoon sakit man ning bato. Pero among ikatulong anak maigsoon ay salibay oy. Erting bagaan nagkubal. Ikaw kaning bataan apo nila ay nga style sa kinabuhi. Mali pa masagway chinilas. Nausaon imo na yung bukson maigsoon kay malitan nimo bago isalibay raman na. Mao nga ikaw ug ako nga mabait kanunay sa minsay sa Ginoo. Wow. Kanunay nimo ipresko ang imong una-una diya sa pagbasa sa Biblia igsoon. Mao nga ang mga katawhan nga naanan o kada semana musulod yung simbahan, dili na sila kasimba o usa ka semana o usa ka Domingo o sa Sabado. Dugay na kay paminaw anak nila na dili na sila kasimba nganuman naanan man apan katong naanan sa pagway simba-simba igsoon mura ginaison. Unang hatagan na itong kagawasan ang tao, kaya diha sa kagawasan, diha gyud may balaan, ikaw ug ako, seryoso bagyo ka sa ato bangas Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yutratsi. Good morning. Kumusta man ang inyong kaimtang diha sa Bulod, Bindoy Negros Oriental. Doon na sa mensahe. Good morning, Pastor, o good morning usab sa tanang mga follower ning imong tulumanon ni ining tagna sa kabuntagon dalaygon ang Dios ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Wow. Ato isang pasalamatan. Ato isang pasidunggan kanang pag-atiman sa Ginoo kanato igsoon unsang klasiha sa pag-atiman. Giproteksyonan ka, gibantayan ka, gipahiligay ka sa mga katalagman, gipahiligay ka sa mga disgrasya nga ikaw nag-travel maigsoon, labi na matag-adlaw magkaigsoon sa panahon nga ikaw mulakaw, sa panahon nga ikaw magsakay sa motorcycle. Wow. Ano man everyday maigsoon, daghan kay madisgrasya. Una diha sa highway maigsoon, duha ra gyud ang resulta. Magtapok-tapok na gani ang mga tawo, either dunay checkpoint or dunay disgrasya. Ilado raman ang checkpoint mga igsoon kay kanang mga motor dili man na mahimutang. Mangita man ang alagianan labi nagdulay kulang sa papeles. Apat ko man madisgrasya may igsoon imo na siya mabantayan, daghan naman mangagi. Pero dakop gani maigsoon, mangita ko nagkampo ug asa na magkarag-karag na mga igsoon ug pangitag alagianan balag lisod. Ano man kaysa madakpan ng imuhang unit hasta wa kay lisensya, wa po kay listro o tropon maigsoon sigpaw ginang motor tungod kay duha man kaklase ang naa karon diha sa highway. Dunay mga mag-checkpoint nga way patawad na ako'y mag-checkpoint maigsoon nga madala ra labi nagkihat-kihat mga kaigsunan o kailalang. Pero dunay mga mananakop diha maigsoon mag-checkpoint mga kaigsunan. Dili ra gyud madala ra ba na istorya igsoon. Kun unsa imong violation na gyud na. Pareha ra nas gingon maigsoon nga magtutudlo nga wala patawad kung zero gyud. Kung ang usahay ang mga magtutudlo dili sa maluoy sa mga estudyante, dili kasabot mura pug wala kaagi pagka estudyante. Mao na mga igsoon, maluoy kita sa mga estudyante. Mao nga usahay pud ang estudyante magsalig ba kay si sir si ma'am kusog ra mo hantag og grado bisag wala man kamot ang estudyante pag human way nagkatuunan sa makaluluoy sa ng mga estudyante. Nganuman nining panahon ng mga igsoon layhan rang nindot ang pag-eskwela apan ang problema inikaw man way nakatunan. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwatch karon.
Ma'am Lourdeline Cadiz Alinyabo Abundo, kumusta mo diha sa Manuyod? Diha sa Bantulinaw, diha sa Kamansi, o dapit sa Kabangahan. Una nga doon ako'y mga sugilanon, nga mga kahihila, nga mga pamilya nga nakatibulaag na. Ako maigsoon, lagi ko mutuo na yun. Kay lisod ka tuuhan. Basta sugilanon gani, nga mauna, mauni mo nahitabo. Huwag ko na klaro igsoon, kung dili mismo ni mo ikaw mo'y maka personal. Ano man, kaning sugilanon, dugangan, kuhaan, may paisudan, kagwaan mo igsoon. Pero istorya, dugangan, palamian, aron manindot pagsamot. Adunay mensahe si Sister Lourdeline Cadiz Alinyabo Abundo, maayong buntag pastor og sa tanan nga tigpaminawan niining programa. Salamat sa Ginoo sa lain na usab nga kabuntagon. Amin. Wow. Sa lain na usab nga kabuntagon nga gihatag ang Ginoo nato, gihatag ang taglaing kabuntagon. Siyempre, kung dili ta kamata mo igsoon, tigok kita pagkabuntag. Matingala rin na imong silingan, tingala rin na imong kauban sa panibalay, wa naman tuning mata, nahilo man. O kita diri maigsoon kung kwaong tas Ginoo, wa alay maka-open din sa FM Radio sa kadlawon mo, kaingon, bisag walay brownout. Pero dili pa ko tapasag das Ginoo. Ikaw o ako, doon naging pinasay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung ikaw nangalagan sa Ginoo, apan dili lang kita mo kumpiyansa. Kay ikaw ug ako adunay nagkalaing-laing hanay ang Ginoo kung unsay pamaagi nga ikaw kuhaon niya. O kita'y mahimuan na igsoon. Lamang sigurua nga sa human sa imong kamatayon ining kalibutan, siguradong makapuyok ka sa bagong Jerusalem nga giandam sa Ginoo, nga giandam sa Dios. Salamat sa Ginoo sa akong igsoon karon diha sa Cavite City, Brother Raymond Candelario, uban sa iyang wife, Sister Marie, o sa inyo ang anak, o sa inyo ang mga anak, o sa inyo ang apo. Kumusta mo diha sa Cavite, mga kaigsunan, labi na sa itong mga igsuon diha, Daong Premier, Manong Prani, Nathan, mga igsuon, o ni Pipito, o ni Day-LC, o sa tanan nga mga katawhan diha sa Cavite City. At taas na yun nga panahon, wa na yun ko kabisita diha, mga 20 na katuig kapin. Tingali kung itugod sa Ginoo, magagad lang kita sa panalangin sa Ginoo sab labi na sa ato nga kahimtang sitwasyon diri nga ang ato nga kapikas kinabuhi nga ato karon sa laing mga nasod. Although mga kaigsunan, mao ni permiro gyud nga kahimtang nga sa ato nga pag-celebrate nga wala ako ang wife munang kada tuig kung doon na kay kaabag kanunay sa mga plano igsoon o ikauban sa mga kalihukan. Una nga karon magkaigsunan ako kung ipasalamatan ang atong kaigsunan dinhi sa Balog, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kangkwig nga nagkahiusa-usap. Bisan pa man wala ako ang wife to karon sa Saudi Arabia, pero nahimuusap kita nga nagmalampuson o nagbadasigon sa pagpangandam igsoon. Salamat sa Ginoo sa tibok na kong panimalay, tulong na akong kamang-anak sa akong mugangan, na kanunay yun nga nakauban na to diri, matag-adlaw maigsoon, kaya ako anytime maigsoon, doon ay mga importante na kong lakaw igsoon, gawas sulod lamang gid ko nining mao nga dapit. Labi na karon mga kaigsunan nga double time ka na itong pagpangandam, o na nga doon na lang yun tayo mga nabilin diri kada adlaw. Salamat sa Ginoo, doon ay mensahe si Brother Raymond Candelario, maayong buntag pastor, o sa tibuok nimong panimal pamilya, maayong buntag pastor. Maayong buntag usab diha, magandang umaga po sa inyong lahat diyan diha sa Cavite, o sa lahat ng mga tao diyan sa Kamaynilaan na lagi po nagsubaybay sa ating palatuntunan sa ating programa tungkol po sa banal na kasulatan. Yan ang dapat nating gawin sapagkat alam natin po kung sino ang talagang nagpamay-ari sa ating buhay. Sa ating hininga, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Ikaw at ako dapat laging papasalamatan natin ang Panginoon.
Wala na ilain pa natong buhaton igsoon. Lamang ang gustos Ginoo, ikaw ug ako muhimo gyud pagpasalamat pag-ampo ngadto sa Ginoo. Simpre ikaw ug ako wa gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo nato. Sa tanan natong trabaho, sa tanan natong paningkamot, kung dili guni panalangin sa Ginoo, di guni malampuson. Lamang ang tao dunay desisyon. Lamang ang tao igsoon mao'y magbuot kanunay sa panahon. Kaya mo ingon man gina mo igsoon ay wa pagdugo maningkamot ana, balo lamang wa na. Wa na'y angay igsoon ang kunon man ang paningkamot. Ang problema maigsoon o wala na'y kamot, di ba? Ikaw ug ako igsoon ayaw ang kuna ang tanan nga naan nimo karon. Kaya kung imo gani nang angkunon na moabot yung panahon maigsoon maingon ang Dios ay kuhaan ako ning panalangin ning tawanan iangkon naman Hinuon awa na. Dili mga guys ug dili maigsoon kuhaan magitag kinabuhi. Ato na ning basahon diri naman ta sa bersikulo, diri naman ta sa kapitulo 22 katapusan ang maguning sinulat sa pinadayag. Wala kahapong adlaw ka na brand out man. Unang wala na to ni napadayon ang katapusan kapitulo sa pinadayag o pinadayag, gipadayag o revelation. Naghiskot ko ni og tubig. Ato kini nga giuluhan tubig nga naghatag og kinabuhi. Wow. Ikaw ug ako igsoon sa ordinaryong tubig sa kalibutan, nagtuo ka ba nga ang tubig nga atong giinom sa matag adlaw dili na dakong kahimuan sa imong pisikal, dakong kahimuan may pay dili ka kakaog paniud og pamahaw. Basta na gyud kay tubig mabuhi gud ka. Pero wala gani maigsoon hinumdumi 70% ang tubig nga naglatay sa imong kaugatan, sa imong tibuok lawas gikan sa lapalapa ngadto gayon sa pinakaalimpulo. Nakabantay ka nga kung dili ka kainom tubig magmala na imong tunlan, magbala na imong dila, pero mag-inom kag tubig di ba presko sam nang imong ihi. Dili ka yuti ayon kano man kanunay ilimpyo diha sa imuha nga pantog igsoon ang siging ga presko. Wow. Hinumdumi mga igsoon kung kanunay kang makadungog sa mensahe Ginoo, kanunay ma-refresh, kanunay magbago, kanunay magbago ang imong una-una. Simpre anytime, everyday, nagalain-lain nga ma-encounter nimong tao sa kalibutan. Labi na kung maadto ka sa syudad, lain-laing timpla, lain-laing batasag kinaiya, lain-laing taras. O dili ka himasag Biblia, wa pa'y klarong matakdan ka. Hello? Pero naagani ang pulong sa Ginoo, hinumdumi, bisag kinsang tao sa tibok kalibutan, nga wala magkinabuhi sumbala sa balang kasulatan, di gud ka mauwat. Di gud ka maiskam, even sa nagkalaing-laing tao sa tibok kalibutan. Unang ako igsoon, kanunay kong amping, even sa social media, even dunay daghang makik-friend, ako kinang paabuton nga dunay wifi connection. Ngano man everyday dunay mo request nako nga makik-friend 30 ka tawo. Or pataas igsoon, ako kinang basahon ang profile. E paglantaw nako diha na nagbrand na nako sa diha, automatic ko nang ma-block. Unang mangayo kong dispensa, ila binas mga kaila. Although magkaiso, nandun naman ko'y mga profile nga dili lang kaayo lasod lang taon. Niya, pagbasa na ko sa mga history, ako mo nang basahon. Ako mo nang latahon mag-igsoon. Kaya kung daghan na ganing mga 6 video mag-igsoon, automatic ko nang ma-block. Munang matingalan ng uban nga mga kaila. Wala na lang kita magki-ikot. Mangayo lagi kong dispensa. Dito kanang iniuhang mga profile na nagani na mga binuang diha na ma-unfriend yun na ani. Mauman ay magyagaw-yagaw maigsoon even sa social media.
Matingala man ang uban mo, ingon man ang igsoon, hilig po day ka ni pastor. Di ba? Ikaw o ako mo igsoon, kanang mo request ni mo makik-friend, basahan na. O kinsa ng mga amigo, kinsa ng mga amiga, labi na karon maigsoon sa laing mga nasod, pagka naghanag yung mga scammer. Tigahan dahin ka maigsoon, mo introduce dahin, mauna. Wow! Pero litungan na mo igsoon, ikaw dahin pangawartahan. Paas-e pala maigsoon nga muhatag o ginabang, muhatag mo suporta mo ayuda. Pero abot sa unahan maigsoon bit kung nagkit ka. Apan hinumdumi kung doon ay Biblia, naigod ka mauwat. Tinood dili. Pero wag ka ni pulong si Ginoo, dali kung kang mauwat. Anong mauwat man ka, kaya doon na po kay interes. Doon na po kay huna-huna pa nga madato ba dayon, aron dili ka makatrabaho. Yan pa sa tanan, doon na kay mga huna-huna nga dili maayo, moingon gyud ka maigsoon, kay madato ko, kini mga tawana, ako rin kini paabugan sa ako ang raptor ani. Na, awa na'y angay. Ikaw una naman ka maigsoon, o pagani, naabot ang panalangin. Mo na'y nag-away maigsoon ang anak o ang papa. Nalatiguan ang anak. Kay ang papa taas kaayo og plano, dili sa ta mabasa sa Biblia. Kanong nalatiguan ang anak, naglalis man silang duha. Niingon mag-amahan, ako na magtukod kog upat ka andanang balay. Ingon pong anak, musaka kos permirong ang andana baha. Ayaw anak, mahulog ka ni ka na. Magpailatigoon tikaw kaysa mahulog ka. Unya kay upat man kaandana ang iyang plano igsuon sa amahan. Ingon mag-anak, aw dili ko nimo pasakon diha sa pirmirong anan andana ato mapukumusa ka dito sa ikaduha. Nasuko ang sabot, ni hinay-hinay nag-ulbo ang una-una sa amahan. Ingon siya nga, di mangani ko musugot nga musaka kas pirmirong ang sa akong balay, yan ang diangkon ba? Sa akong balay nga itukot, at to na hinuon ka sa ikaduha, mahulog lagi ka. Kunya nakahuna-una mag-anak, nga anyang tukuron, upat ka andana, ingog anak igsoon. O dili ka musugot nga musaka kos pirmirong andana, ngadto sa ikaduha, at to pugos ikatulo, aning ulmo nagsabot ang dugo sa amahan. Ingna niya makalatiko na magyukoron ani ron, giingna tika ayaw saka. Di mangani kumusugot nga musaka kas pirmirong andana, wa mangani kumusugot sa ikatuhang andana nga akong tukoron nga balay. Lalis na sila, isog na kay papa. Ato na hinuon sa ikatulo, kapiti na ng taasa, pila naman na ka-meters. Kada siya. Ingog anak aw, taas-taas na yun na, katulo na guna kaanda na. O dili ka musugot pa, katapusan akong istorya, katapusan sa akong hangyo nimo. Kay dili makamusugot sa primerong andana, di madyo ka musugot, ikaduha di isap, samot ditos ikatulo at tudekos ikaupat may kay taas-taas. Uha bonal ang amahan ay kahi apog ulo ni bata. Nalatiguan ang anak gumikan sa amahan nga taas o plano nga dili kayang abuton. Igsuon matag plano matag desisyon hinumdumi mag-agad ka sa planos Ginoo. Ingon ang Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11, hinumdumi og ibutang sa imong kasing-kasing hunaon sa labutan. Ning-ingon ang Dios, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Ang akong mga laraw alang sa matag usa, ikaw ug ako, nga ang Dios dili siya gusto nga ikaw ug ako mahitong pawa ngadto sa kalaglagan.
aron ikaw dili may tumpawak sa kalaglagan magbasa kag kasulatan. Wow. Nahinumdum na hinuon ko sa akong papa. Ana maron akong magulang kami may partner ani. Onya ka nang alagian ron diha maingsoon sa bangag nga gitawag og bangag. Wa tingali ni malimot si Brother Raymond nga si papa buhi pa ato kondisyon pa. Galalis silang natan akong magulang aning Brother Raymond Candelario. Galalis si papa og si Nathan nagbunglay may mga igsuon nga perting gaatbo kay bagong sinilaban, bagong kaingin, daghan pa kaayong tunog, daghan pa kay talinggam nga mga bugang. Simpre kadi atong igsuon bugang o kugo ng amo ang ganiton. Onya og dili makayang birahon, sipsipon, daghan kay talinggam. Kisilaban, naghinguli mga igsoon sa mais nga gipugas. Tuan na mislayo may igsoon kauban sa akong igsoon nga si Brother Raymond. Naglalis, nagduha. Kay si papa mga igsoon, dili ni pang maritis sa kay mao ni tinuod. Kay akong papa may igsoon, grabe to kay taas kay plano. Nga dili kaya igsoon nga abuton sa iyabang personalidad ba mga igsoon nga dili niya kaya. Galalis, nagduha. Ingon akong papa, kung makakuha ka ni kong pulpulawatan, galalis ng duha, mupalit ko kong sakyanan nga pula. Pula pagpintal. Ingon po Nathan nga, ako pa, motor yun ako motor mo niya. Ingos papa nga, uway angay na motor. Dutag, sinirok na. Hinakog na kay usaray makasakay. Magpalit ang sakyanan kay makakuha ko bulawan. Kuha bitaw sila bulawan, may igsoon, iniguli, nagipanggaris na hinoon. Ganuman, wala ni abot na bulawan, gapasan-pasan na may igsoon, paningan o sa to. Diyo, para may igsoon na piting bukata, ako igsoon, di ko kadao kay gamay pa. Naglalis. Hinoon mga kaigsoon, nindako ning agi may igsoon kay nangusok na magbunglay. Pero ang ato ba, kaatmok na ning kakupnan maeksoon kining bagong sinilaban. Doon ay mensahe si Brother Raymond, oo, wala ko. Malimot, Pastor, tinuod yun. Pastor, ha? Tinuod ba ko na? Malingaw, eh. Una akong papa maeksoon. Magkauna-una ko. Pero, inana ba kaeksunan sa sitwasyon ba? Mag-agad nagjutas planos Ginoo. Daghan kay mga tao nga napakyas. Daghan kay mga tao nga madali-dali o pagdesisyon. Pag-abot sunod bulan, sunod simana. Mauna na yun nagproblema. Ano man, magdali-dali man. Uingon man yan, ano man ang tanawra ko na. Sila na pagod. Wa na. Nanay mga pulong, mga sakit nga dili na angayan o bagay nga ipagawas sa iyong isikataho. Perte ng grabiha. Apan ikaw nga alagad si Ginoo, apan ikaw nga nangalagad si Ginoo, just relax. Kadaghan kay mga tao nga igsoon nga akong kaila. Ning-retire na lamang sa posisyon. Kana sila mga kaigsunan, maingon ko mga kaigsunan nga mga ngilgig nagprofesyon, mga doctor of education, mga filosofi. O niya ang mga advance sa mga doktor sa. O niya kay kana mga doktor maigsoon kay mga tagas man ang mga garbo. Gamay nga sipyan nga pareha na nagprofesyon, mas grabe man og garbo kining mga taas og grado. Manag-away makaingon ko maigsoon mura magwala ko ni grado ni mga tawana. Magpasigar buhay man. Pero doon ako'y amigo maigsoon, ni-retire na lamang, maingon just relax, enjoy. Retired kin maigsoon, abot yung 60. Enjoy kiti noon. Wagin magpadalas mga kauban. Bisag kung sao lang to siya mga kaigsunan, siya may administrador. Kanya doon na po yung mga ubos niyang libil maigsoon kay gusto sa mulingkod. Magsigig pagyaw-yaw sa uban, kanan siya, wa man ay angay, oy. Magsigig pagmariti sa ubang mga doktor sa gawa sa wala gani mga regular mga kaigsunan ng uban. Maupay mang maritis. Pero katong moingon na maigsoon, just relax. Awa ko'y kontra maigsoon kay Ismaila naman ka. Nag-retire maigsoon, nag-minilyon na hinoon ang retirement. Ano lang kinabuhi sa imong pagpangalagan?
Just relax. Pero timan imang kaigsunan nga magbuhat mo kag kabubuton nga mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Relax lang sa mga pagsulay. Relax lang sa mga sugilanon sa palibot. Kaya siyempre mga igsoon, dili ba mahimong manindot ang imong pagpangalagat kung walay mga pagsulay. Tinuod yun ha. Hinumdumi ang imong pagpangalagat, igsoon, dili mahimong manindot kung walay pagsulay. Kaya kung walay pagsulay, pagsaligbiya ka, mudako ba na imong ulo, mudako ba na imong garbo. Pero naanaginis pagsulay, nagkapakapag yung kagpangayog, tabas Ginoo. Ato na ning basahon, may saglit ang atong oras, alas 5:30 naman yan. Ingan dire. Kapitulo 22, versikulo 1, ngadto sa 5. Ingan dire. Ipakita usab sa anghel kanako, nagpangidlap nga daw kristal, nagagikan ang maong suba sa trono sa Dios og nating karniro. Wow! Nagpangidlap ang suba. Siyempre mga igsoon, gikan sa trono sa Dios, sa gitawag nga nating karniro. Ingon dire, minagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad, sa isig kadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan ug mga matagdahon niini tambal alang sa kanasuran. Wow! Ano na yung mensahe si Pastor si Brother Raymond Candelario, amin. Talagsaon nga tubig mga igsoon, dili ni tubig dinis kabukiran nga nangahubas na ron. Tubig mga igsoon nga panahon sa hulaw, wala na mga igsoon, mga sapa, peting kagunga, hasta mga katong mga rimbo, mga gagmay nga mga kayaw ka sa patong mga igsoon dis bukid, nangamatay o nangabaho, ipagkaog tulabong o nang enjoy ang mga tulabong dis kabukira, pangaon sa mga isdang gagmay mga igsoon, hasta mga punong ubas. Perting pagkasudanas mga tulabong, mga langgam sa mga punong karon nga wa nagoy tubig. Apan kining tubig nga i-discuss, ang tubig nga ato karong isgutan, tubig nga pinasahi nga way kahubason. O sa diha nga ikaw makainom niini, dili og dili nagyud ka uhawon. Pero ang tubig dinhi mga igsoon sa kalibutan, mahubas ra gyud ni. O niya ang tubig sa kalibutan mga igsoon, awayan, mahitabo pang patayan, mahitabo pang mga gubot ni mga silingan, kay doon naman po yung mga silingan nga mga laogong tubig. Hello, dili maghatag, pawason tas ilahan sudlanan. Tinuod dili. Sa tibok kalibutan mga igsoon na ang bitawong sama ni Hana, ngalayhan na pong mabuhi nga si Lara. Nagaag panalangin sa gobyerno mga igsoon, ala kung kumon ra. Tinuod maguna. Mas istrikto pa mga kaigsuonan nga dili ilang mga butang. Muna usahay ang nagserbisyo sa gobyerno, himuon na laman nga pamugasan ang mga silingan intawon nga nagkinahanglan nga dapat unta ilibil ang pagtagan. Naunsa man ang panuunsaha mga igsoon. Lisod ning tawanon nga kinaiya bitaw may maghari. Kay buot rag walay mga silingan, pero sa panahon nga mangayog panabang, musinggit pag silingan, tamang! Dapat ang imong silingan, imo nang atimanon. Dapat ang imong silingan, maunay hatagan ni mong maing relasyon. Siyempre sa panahon nga dunay mga emergency, mao ba na imong matawag dayo panguha o pangayo panabang igsoon. Ingon diri igsoon, isig kadaplin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi, nga mamunga kausa matag bulan og ang dahon niini tambal alang sa kanasuran. 3. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Renato Paluman, o sa tanan nga mga Palumar family maigsoon dinhi sa Punglo Sitio Punglo igsoon.
Ingon sa 3, walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Tatanawa ako na. Walay bisan unsa nga makaplagan sa syudad nga tinunglo sa Dios. Ngano man si Satanas, tinunglo man to siya. Tungod sa iyang pagkatinunglo, gitambok gikan sa tronos Ginoo. Mao nga ikaw ug ako pagbantay na dili ta mahimong matinunglo. Aron dili ta mahimong matinunglo, magpasatas pulong sa Ginoo o magkinabuhi nini. Kay kung dili ganit na magpasa o dili sabta maminaw kanunay sa minsay sa Ginoo, mas maminaw pa ta sugilanon sa palibot, posibilidad ikaw ug ako mahimo gyapon matinunglo ato bangas Ginoo. Ano man ikaw ug ako may magbuot, dili man ka mag-agad sa desisyon sa Ginoo. Unang daghan kay mga tao nga mga mapakyas, daghang mga tao nga ma-failure sa kinabuhi, ngano man dili man mag-agad sa desisyon sa Dios. Apan hinumdumi akong gitsalin sa mata ko sa diha nga ikaw ug ako magsunod sa plano sa Ginoo, to God be the glory. Kanunay gugang naas kadahugan. Wow! Kanunay gugang naas kasiguruhan, simpre ang Ginoo mo'y maghari nimo. Ang imong kinabuhi kanunay nagkinabuhi sumala sa balahang kasulatan. Wow! Bisag unsa pa mga pagsulay, time welcome mo igsoon. Di gud ka niya pasagdan sa panahon sa imong mga panginahanglan. Muna nga niining mao nga dapit, wa gyud ta pasagdi. Wa gyud ta pagkabsi, nahugdan mata pero nawala kahumsi. Kaya kung nahumsa ta maigsoon, dugar gyud ta nangamatay kung sa may ipakaon sa atong mga anak. Mangguliyag gyud atong mga anak. Kaya mangita mag yung naggatas, mangita mag yung nagpagkaon. Tinuod dili. Normal man na mga aksyon sa kalibutan nga doon na kay gitawag kung magkapang-utang-utang ka, pero ato ba nga po ng imong utang? Siyempre, ang imong giutangan nagkinahanglan sab na. Tinuod dili. Muna nga dapat igsuon kung unsay imong obligasyon, obligahon yun na nimo. Kay siyempre ang imong giutangan may igsuon, doon na ba'y punay panginahanglan. Pareha gyud tas kalibutan, mao ganay tinuod. Dapat ikaw o ako, dapat kanunay ang imong kinabuhi haom sa pulong sa Ginoo. Wow! Atong padayon sa pagbasa. Ingon diri walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios og nating karnero og simbahon siya sa mga alagad niya. Wow! Kinsa di ay ang musimba usab sa mga alagad niya. Maunga diha sa simbahan, bisag unsang organisasyon, kung doon ay tao nga dili layhang ng mga alagad mo serbisyo sa simbahan, naghan gyud ang katarungan. Tinuod dili, daghan gyud ang rason, daghan gyud ang pasangil. Sister, brother, pastor, pastora, mauni, mauna. Nagaay kagawasan igsoon. Kay diha sa kagawasan, diha gyud mo mahibalan kung kinsay tinud-anay nga mo serbisyo para sa himayas Ginoo. Nag-imuhan ang presyoron maigsoon ingnon niya kanang sa mga puning pastora, nagbuo na hinaw nagbuot. Na ikaw na hinoy pagkasadon. Papantiman diha sa kagawasan, diha gyud mahibalan kung tinuod ba gyud kang seryoso diha sa pagpangalagan. Tinuod dili. Di ang tinuod nga seryoso, mangita na siya pamaagi, mangita na siya guwi, nga siya makaserbisyo para sa himayas Ginoo. Apan kung dili gani mga igsoon, ikaw gyud pagulbulan anak. Si pastor, si pastora manggon, mauni manggon ni natanawa na. Ingon diri maigsoon, anaa sa syudad ang trono sa Dios o ang nating karnero, simbahon siya sa mga alagad niya. Kinsa di ay musimba sa mga alagad niya. Wow!
Kung dili ka ni mo simba tanawa sa tanas, tambo, hagbog, alang-alang mga igsoon, nga dili na may lahang mo serbisyos Ginoo di, anak paingon lamang, kay mo ng bugsod. Ingon dire sa 4, ingon sa 5, sa 4 mga igsoon, makita sila sa nawong niya, o ang iyang ngalan isulat diha sa ilahang agdang. 5. Dito wala na'y gabii o dili na sila magkinahanglan og mga suga sa kahayag sa adlaw, kay ang Ginoong Hesus, ang Ginoong Dios mao na may ilang kahayag og maghari sila hangtod sa kahangturan. Pero karon maoy awayan, maoy lalisan sa mga denominasyon o mga sikta sa kalibutan. Unsay kasagarang awayan mo ingon, ay kamera ko'y maluwas kay kasimba ko mig Sabado, ingon pog Domingo, kasimbag Domingo, ay kamera sa maluwas kay daghan sa mig. Tanawa ako na. Pero giklaro diri maigsoon sa panahon mga kaigsunan nga moabot maghari na ang Dios, maghari na si Jesus. Walay adlaw o walay gabi, napabay Lunes dito, Domingo. Nag-illustrate o nagsaysay ang Biblia. Biblia mo'y atong basaha, Biblia mo'y atong pundasyon. Adunay minsay si Pastora Imagine, amin. Laman si Ginoo si kinabuhi ni Pastor si Baldonado, nagwas karon gikan sa Pasay, Negros Oriental. Tanawa ako diri maigsoon. Kapitulo 22, versikulo 5. Unsay gingon, napabay Domingo, napabay Sabado, napabay unsa diha. Pero sa kalibutan karon sa nagkalaing-laing sikta, maoring awayan. Hangtod niyo, mga silingan, igsoon pa, manag-away, gumikan sa adlaw Sabado, adlaw Domingo. Kung nagsimba kag Domingo, kung nag-atsimba kag Sabado, kamao man ay imuhang gusto di. Tugat bida glory, unsay giingon sa Roma, kung ang tao iyang gibalaan ang tibok adlaw, hala sige magsimba kang tibok adlaw. Kung iyang gibalaan ang adlaw Sabado, kung ang balaan niyang adlaw Domingo, hala sige, o tibuok pang simana iyang gibalaan, di magservisyo siya para si Mayas Ginoo. Tinood dili, imaw mairkuhan. O niya ang gasimbag Sabado, maingon sa, ay kameray maluwas, kay kamera may nagsimba ni, wa may lain, at tanawaran na. Ala, dalaan ninyong adlaw Sabado, inigbalik. Ni Jesus, itangkil na. Kana pong nagsimbag Domingo, hala, dalaan ninyo na. Kung mauban ay gituldos kasulatan mga kaigsunan, ilugdoho na ninyo na inyong title sa simbahan. Kay mauman na inyong ipasigarbo sa tibok kalibutan nga kamuray maluwas, kanang uban walay kaluwasan. Muna magprangkahanay ta mga kaigsunan din sa social media, din sa FM radio mga kaigsunan, tungod kay ang kaluwasan dili ordinary igsoon, dili na nimo maserbisyuhan sa serbisyo din sa kalibutan mga kaigsunan nga makakwarta ka igsoon, kundili ang imong pagserbisyo tinud-anay og sineryos at tubangan sa Ginoo. Maunay klaro igsoon. Unsay giingon diri sa 5, dito wala nay gabi ug dili na sila magkinahanglan og mga suga. Kining atong mga fluorescent dire, di man ni kaabtag pila ka bulan, pila man ka suga dire nga sunog mga igsoon, di kaabtag siman bulan may igsoon, karit kipat-kipat. Karit lang kangit-ngit maigsoon, niya atong testingan, di na yun, o sama na, sunog naman. Walay suga, o dili na makinahanglag suga o kahayag sa adlaw, tanawa na ko na. Nunid na ng adlaw, nunid na ng gabi dito. Kanuman ang muhatag o kahayag, ang kordero ng maong Diyos. Wow! Ang nating karnero. Engo diri, kahayag sa adlaw o ang Ginoo mao may ilahang kahayag, tanawa ra ko na. Kinsay kahayag? Ginoo.
dili relihiyon, dili sikta, dili pondok, dili title sa simbahan, dili sa mga nindot nga mga simbahan. Kay kasagaran ibutang sa una-una ay kan mirag yung maluwas kay pagkanidutan imong simbahan. Ala, lukduha ninyo ng simbahan. Kay mauman ay ipasigarpos kasagaran sa kalibutan. Ang pasigarbo na yung tao ga ug unsa diha, adi ikaw na maluwas. Ala, sige, lukduha ninyo ng inyong simbahan. Masiminto na, magsakutot gumawa na. Laman sa Ginoo, adunay mensahe si Pastor Eugene Candelario from KSA sa Saudi Arabia, Kingdom of Saudi Arabia. Ang kaluwasan na agyon ni Jesus o ang magtuman o magsubay sa pulong sa Ginoo, maog tinuod nga magsimba ni Jesus ni Jesus Christ. All glory, honor belong to our Lord Jesus Christ. Tinuod gina. Hinumdumi mga igsoon, walay lain nga ngalan nga arang makaluwas sa imong mga kalag, only name of Jesus. Kay kung naa pa kay ngalan lain nga ngalan nga imong gisiligan dinis kalibutan, dili na ngalan nga tinud-anay nga ngalan na nas kalibutan. Maumanggani ang mensahe Ginoo, dapat imong tun-an adlaw o gabi. May pay si Manny Pacquiao kung mauna dato nagaayo, pero matod pa niya sa iyang mensahe sa social media day and night. Wow. Pero ang tao mga kaigsunan mayngon na pasabi ko, Pastor, luya pang luya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Tata Yo, sa mga Yo family nga nagwas karon. Ang pasalamatan ang kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi nga ibin ang iyang pamilya, iya gining kanunay niyang gi-challenge o gidasi. Ikaw ug ako igsuon, kung ikaw nahimong Kristohanon, dapat imong mga igsuon, mga parinti, kanunay na nimong walihan. Pero usahay magkon maigsuon, labi nas mga parinti, mga igsuon o mga itagsakon sa pa. Mahitabo nga mga yaga-yagaan ka, kanuman labi ng mga batasan yun nga kinaiya. Labi ng mapastora kang mapastor, katawaan ka na igsuon. Gawas sa mga tao na kasabot sa mensahe Ginoo. Mao man ikasagaran. Apan ayaw ka balaga, kung ikaw nahimong alagad sa Ginoo, di man ni pinalangga ka sa Ginoo. Ingon diris unahan maigsoon, ingon ang 5, tanawar ako. Dito wala na'y gabi o dili na sila magkinahanglan o mga suga. Diri mga kaigsunan, magkinahanglan yung suga. Kaya ngit-ngit ra ba yun? Unang nag-ready ang generator, ato nang i-paredy ang generator. Gumikan sa doon apoy kurentina. Mauna nga nakahinumdum mga kaigsunan ko sa Ginoo ni atong milabay nga mga panahon nga children crusade. O niya ang ilang generator, moingon gani kang Honda, mauna siya'y magina nga sa ngalan anak maigsoon genuine o sa pato. Sa tawag anak mga igsoon nga termino mga kaigsunan. Nya pagkrusada dire, kadala sila Honda nga generator. O nya ang generator nga ilang gidala nga Honda, wala dahil sulutin sa oil na nimaho na. Pag-play sa ilang mga instrument nga perting daghana kay mga mixer, mga dagko nga mga kahimanan, di man mo tingog igsoon. Ako silang giingnan, kanang inyong generator gi-change oil na ninyo sa wagid pastor, wa nagginumihiling-hiling ani ay ko na di ko na mo andar, di ko na kadaog anang inyong mga gamit. Kaya atong testingan is among generator nga dili Honda. Pag-connect igsoon isa, hala, kusga na lagi ng generator ninyo nga dili man ni Honda pero kaya man mga sound system nga among gidala. Babalaan maguna maigsoon nga ang generator dili kaya kay kanang microphone mo tingog, mo palog, mo tingog, maunay ti mailhan. Ay grabe ba kay sensitive ang microphone igsoon, mo adap pina mo suyo pinag power igsoon.
Wala din magamit ang ilang generator. Kano man, wala may check up. Pangutana ko, Ikson, kanon ay bang i-check up nimo ang imong kinabuhi Kristohanon? Basig itayaan na ron, Ikson. Or naminaw nas palibot kanunay sa mga sugilanon, minungdan ang atong pagka-Kristohanon, usahay mag-uka. Usahay mapuno sa problema. Usahay lumsan sa mga kabalaka. Apan hinumdumi ayaw kabalaka, kay dunay Ginoo anda mutabang kanimo. Wow! Dunay mensahe si Pastor Risi Baldonado. Maayong buntag, Pastor. Naa ka sa katapusang bahin sa kasulatan nga nagtudlo sa mga amping atong pagtuman sa atong nabasa. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18 ngadto sa 19. Ako ning hatagan og pagtagad, Ikson. Although kutob lang ko sa versikulo 5, niya ato nang tiwason ugma sa kadlawon, pero ato ning basahon ang gipaabot or gipaambit ni Pastor Risi Baldonado from Pasay. Dili pa ni City ning Pasay, Ikson, from Pasay, Negros Oriental. Matod pa sa iyang mensahe dinis pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18, 19. Considere may kaigsunan ato ning basahon. 18, musugod kong 18 ngatos 19. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga profesiya nga ania ni ining libro ha. Wow! Atong basahon sa unahan, ang magdugang ni ini dugangan usab sa Dios, ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga hisgutan ni ining libro ha. 19. Og ang magkuha og ang sa mga panagna nga ani adinhi kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag kinabuhi og iyang bahin sa balaang syudad nga gihisgutan dinhi ni ining libro ha. Wow! Unang daghang mangutana dinhi sa mga kahigalaan nato, muingon gyud na sila. Wala lagi na sila maghisgot og lain pa diha. Tubagon lang usab sa mga kaigsuonan, wala maguna nagwali og tinumo-tumo. Matingala usab na sila maigsuon ang uban nga wala kahibalo nga labi na sa mga karaang pagtulunan nga muingon na sila, wala lagi na sila mag-isgot o diha og title o sa simbahan. Natanawa ra guna. Kung imo nang masabtan, dinis kalibutan maigso sa to pasimbahan ra di ay nang ipasidunggan. Kay kasagaran akong madungog maigsoon mao gina muingon gina uban maigsoon. Pastor, naamaw ba ni sultis among silingan nga kanunay naminaw din na sa FM radio. Nganong hisgutan man ang simbahan? Nganong hisgutan man ang atong sikta? Nganong hisgutan man ang atong title? Nga ang atong gibasa, Biblia man, dili man simbahan. Hello, kasulatan man. Biblia man maigsoon. Dili pwedeng atong kuhaan. Dili na to pwedeng dugangan. Matod pa sa gipaabot sa atong amigo mga igsoon nga si Pastor Risi Baldonado from Pasay. Ako sa giingon diri, tanawa ra gud si Apostol Juan, niingon siya, ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya ni ining libro ha. Si Juan, Apostol Juan, maigsoon sa iyang pagsugod, pagbautismo dito sa sumba sa Jordan. Di ba iyang giprangkahan ang mga tao nga tigpakaroing nun? Giingnan niya, mga bitin, makalingkawas ba mo sa silot sa Dios? Nagpadingaw-dingaw raging tao, mga bitin. Munang makadungog maigsoon sa tanang programa diri, nga sama sa gisgutan ni Apostol Juan, nga nagbautismo siya, nga niingon siya, mga bitin, kinsay nagsulti ninyo
kinsay nagsukilon ninyo, makalingkawas ba mo sa silot sa Ginoo? Nya man, klaro kayong Biblia nga ikaw o ako wa kay katungod nga mudugang sa pina usa ka bersikulo kapitulo. Kay kung imo ning dugangan, kung imo ning kuhaan, o sa imong palabihon, kuhaon ang imong bahin diya sa libro sa kinabuhi, base sa balang kasulatan. Wow! Maumangani nagwalita din sa FM radio, nagwalita sa social media, nagbasi gutag kasulatan, dili matagko. Komentitor iksoon. Ato ta sa mga FM radio nga dunay mga pahinumdom, dunay mga komersyal. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Sabina Ensoy, sa mga Ensoy family, Sister Sabina Ensoy, sa mga Ensoy family. Muadto kita sa atong gihisgutan, tubig nga naghatag og kinabuhi. Si Jesus usa ka babae nga taga Samaria, iyang giingnan. Kay ang taga Samaria maigsoon nga nagkabo sa usa ka tabay, wala kasabot sa gipasabot ni Jesus. Niingon si Jesus, kung nasayod ka lang unta sa tubig nga akong gisgutan, dili gud ka magmahay. Mao nga niingon ang bayi, tagahi ko sa tubig nga imong giingon aron di nako uhawon. Wow! Hinumdumi igsuon kung naa kay pulong sa Ginoo, tanang pagsulay, tanang sitwasyon nga moabot nimo nga dili nimo kayang sulbaron sa imong tinawhanon nga kugi, diha sa Biblia kaya ni kay pulong ni Ginoo igsoon lamang pag kinabuhi subay sa pulong sa Ginoo. Ako kining basahon sa maong Juan kapitulo 4 bersikulo 10. Si Jesus niingon sa usa ka babae nga taga Samaria. Niingon siya, ikaw babae, kung nakahibalo ka bang unta, nakahibalo ka lang unta sa tubig na akong ipasabot, good ka uhawon. Apan niingon ang babae sa iyang pagkabalo, tagai ko sa tubig nga imong giingon aron dili na ko magkabo nining tubig kay lisod betong iyang kalapan. Tubig bitaw maisuon nga kaniadto kalos-kalos pa. Dili man pareha karon nga hos na lamang sungsong sa mga tubig nga maabot mga igsoon magbusakak. Unang usahay karon mga kaigsuonan, usahay sa mga benepisyos gobyerno sinirok masab sa uban. Panaguan man mga igsoon, himuon man personalidad sa naglain-lain nga mga barangay. Unang nga gawas sa mga barangay, mga kaigsuonan o mga naas pang gobyerno nga dunay mga kasing-kasing nga mulantaw silang silingan, ilang sikatawo. Kay mahitabo man usab maigsuon nga gikan sa gobyerno, himuon man personal. Sao man na. Hello. Tanang mga butang, kay ikaw na imo ha, bisig mo pa ng pinalit. Dapat imo nang itabang sa imo isig katao. Sa mo to dili na imo ha. Daghan hinumdumi mga igsoon ang mga gamit sa gobyerno, dili labi ang usawit ang iyanan. Tanang trabante sa gobyerno nagbuhis. Mao nga kung gamit ganis gobyerno may igsoon, hinumdumi, ikaw o ako kabahin ni anak. Tanang buhis, ibin imong panalit, nagbuhis na sa gobyerno. Muna kung ikaw o ako, Luzon, Visayas, kung ang atong mentalidad, kung ang supply sa gobyerno, imo nang ihinako, hinumdumi, dili usay tag iya niya na. Itanan igsoon nga naman nagbayad ng tax sa gobyerno. Mao na hinungdan nga dili na angay nimo nga imuhang personal nga gamit.
sa akong kinabuhi may igsoon, ibig sa akong personal nga gamit o ginaguan, mauwaw manganit ko. Kaya nakahibalo ko mga igsoon ng tanan nga naan ako, dili ni ako tanan akong mga butang nga naangkon ako, dili ni ako gikan ni Ginoo, ayaw nag-angkon na igsoon. Samot o imuha pag yun ang personal na igsoon. Unang akong amigo mga igsoon, nakita ko kahapon isa pastor, akong kitabangan ang among silingan, kuntukan bida glory, wow! Nanay tubig sa amo pastor, nanay tubig, nanay suga. O niya akong mga silingan, ako na puning katong kitabangan. Unang atong mga kaisunan ko, pastor, wow! Tukan bida glory, anak lang yun Kutob sa imo mahimo, kutob sa imo makaya. Unang dili magkundanan sa mga politiko, o mga balasubas, mga kaisunan, nga muserbisyo. Kay buingnon mga kaisan, Chairman, ning laban ka na ko, wala kay wala. Karon pa ka nagpakita. Ingon diri sa Juan mga kaisunan, kapitulo 5 bersikulo, kapitulo 4 bersikulo 10. Diingon si Jesus sa usa ka babae nga Samarianon. Giingnan niya ang usa ka babae, kung nasaid pa unta ikaw sa tubig nga akong gipasabot, di gyud ka magmahay. Apan niingon ang usa ka babae nini, tagaay ko sa tubig nga imong giingon be. Kaya na ko mukalos ani, pitik kaupo yan ang si kalos dire. Pero dili ito mao yang ipasabot nga tubig, ingon si Jesus. Tubig nga way katagbawan maigsoon. Wow! Tubig nga naghatag og kalikon. Tubig maigsoon nga dili na gyud ka uhawon kana kon makasabot ka. Apan kung dili ka ni kakasabot, maupo na mo uhubas sa tubig. Diyas espirituhanon ni mong panginhanglan ni Iksoon. E mabugatan magyug ka, maigaw magkukas Biblia, bisa kung saon pa. Muna diri may Iksoon, magprangkahan na yun ta Iksoon. Ingon diri sa Juan, atong pasahon ang Juan, kapitulo 4, bersikulo 10. Niingon si Jesus, nag-isgot kini may Iksoon, nga usa ka babae nga Samaria, taga Samaria maigsoon nga tigkalos ni atong tubiga. Mudikta ko diri sa Jis, unya ako kining basahon tanan aron atong masayran ang kasaysayan sa gipasabot ni Jesus. Ingon diri sa Jis, bersikulo 10, unya ako mubalik ko diri sa 1. Ingon sa kapitulo sa Juan kapitulo 4 bersikulo 10, si Jesus mitubag, kung nasayod ka pa unta sagasa sa Dios. Wow! Niingon si Jesus sa usa ka babae, ingon o sayang ingon, si Jesus mitubag, kung nasayod ka pa unta sagasa sa Dios, o kinsa gining nangayo kanimong tubig, mangayo kagayod unta kaniya, o gatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wow! Giingnan niya ang usa ka babae, kung nasayod ka pa unta, kung kinsa kining tawo nga imong giatubang, makapangayo gikag tubig sa tawo nga imong giatubang karon, o diha nga imong matagkam na gyud ka bation sa kauhaw kung makainom ka sa tubig nga akong ihatag kanimo. Ikaw ug ako igsoon, ang imong kinabuhi dapat sama kang Jesus. Ang imong kinaiya ug batasan sama kang Jesus, nganuman ang imong gitun-an kasulat. Wow! Unsay giingon ni Jesus? Si Jesus mitubag, kung nasayod ka pa unta sagasa sa Dios. Sa tupakon ang tao walay gasa sa Dios, mangisog nagmakadungog sa mensahe, mangisog mamuligi na maigsoon labi nagmaigo. Nganuman kay walay gasa sa Dios. Ang gasa ana igsoon dili gikan sa Dios, kundi ang gasa ana gikan sa yawa. Mao na, kung gasa adunay gasa gikan sa Dios, aduna po'y gasa gikan sa yawa. Kinsa man ay kontrabida ang yawa. Ataning pasahon, si Jesus mitubag, kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Dios,
Sa to pagkatumpayhan na maigsoon, wa pa gyud siya kagasahi sa gikan sa Dios. Apan gipatagamtam siya niya atong mga panahon na simpre ang iyang giakatubang si Jesus nga gipadala sa Dios dinhi sa kalibutan. Ato ning basahon. O kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayod unta kaniya og hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi. Akong ipadayon sa unahan, unya mobalik ko sa uno. Ingon ang 11, ang babae miingon, Sir, wala ako'y timba og laom ang atabay, asa ka man magkuha ni anang tubig. Natanawa ra gyud na, wag gyud itaon kasabot ang babae. Ingon siya, Sir, unsaon manimo pagkuha sa tubig nga lawom man kining kalab-an? Apan giingnan siya ni Jesus, kung nasayod ka papunta kinsa ning tao nga imong katubang, mangayo kag tubig, kay ang tubig nga akong ihatag kanimo dili ni tubig nga ordinary, kun dili tubig nga naghatag sa kinabuhi. Grabe sa hinumdumi ang Biblia, ang pulong sa Ginoo. Mauni mo giya kanimo, mo'y mo hatod kanimo kadaogan, mo'y mo hatod kanimo kabaguhan, mo'y mo hatod sa kausaban kadaugan sa imong kinabuhi, samtang nagpanginabuhi pata, nagkinabuhi pata dinhi sa silong sa kalibutan. Unsay giingon sa usa ka babae, Sir, wala kay timba og laom ang tabay, asa ka man magkuha ni anang tubiga. 12, kining atabaya hinatag sa akong katigulangan nga si Jacob, og siya ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, muinom gikan niining labaw, niini labaw ka pa di ay kang Jacob. Wag gyud kanila ang usa ka babae. Simpre ang iyang katubang si Jesus nga gipadala dinhi sa kalibutan. Niingon ang babae, sa tupa, Sir, labaw pa di ay kakang Jacob, nga kining tubigang akong gikapan, tubig mani o atabay mani kang Jacob. O sa giingon ni Jesus sa 13, si Jesus mituba ang muinom ni ining tubiga o hawon. Giklaro niya. Ingon siya, kining tubiga nga gikapan sa katigulangan, kining tubiga kung makainom ang tao uhawon ra gyud. Ingon siya, si Jesus mitubag ang muinom ni ining tubiga uhawon pag-usab, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayon uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan, maghatag og kinabuhi, maghatag buhing tubig o kinabuhing walay katapusan. Wow! Nangangha ang babae nga taga Samaria. Unsay iyang tubag? Ingon ang babae sa 15. Ang babae mingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga aron dili na ako uhawon. Nga naman natagatagamtam ng usa ka babay nga sa iyang pagkalo sa tubig sa mga katigulangan, nagsakripisyo siya, naghago siya, o gibati lang gyapon niya ang kauhaw. Nining kalibutan na igsoon, bisag kung sa panimo kaadunahan, naatanan nga mga butang, naatanan kaptangan, apan dili gyud ka matagbaw igsoon, kay way katagbawan ang mga butang dinis kalibutan. Apan ang tubig nga maghatag og kinabuhi nga mao ang minsay sa Ginoo, mao'y muhatod sa kadaogan, muhatod kanimo sa kasiguruhan nga mao ang minsay sa Ginoo igsoon. Ingon ang usa ka babae, Sir, hatagi ko niini, kay nalato na kog kinabo dinis tubig, mubati lang yapon kog uhaw. Ikaw ug ako, kung dunay minsay sa Ginoo, dili na gyud ka uhawon igsoon. Ang tanan nimong mga plano, ang tanan nimong desisyon, kanunay kining dunay kadaogan nga numan kauban nimo ang Ginoo. Wow! Ikaw ug ako, kung ang imong mentalidad
mga materialistic lamang hinumdumi, di gud ka matagbaw igsoon. Apan kundo na kay pulong sa Ginoo, naa ang tinud-anay nga katagbawan. Tanawa ra gud. Ingon ang 15, ang babae mingingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga aron dili na ako uhawon o dili na usab ako muani pagkalos. Gibati na niya kakapoy. Ikaw ug ako kung duna na kay kakapoy diha sa pagpangalagad sa Ginoo, duna na kay kakapoy sa imong sitwasyon karon, duula si Jesus nganuman siya lamang ang magahatag kanimong katagbawan sa imong gipas-an karon. Mga kabuk at mga problema, mga pagsulay, duula si Jesus. Unsay giingon diha sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28, umari ka mong tanan nga nabudlay o nabugatan kay papahulayon ko kamo. Wala ni pastor, wala ni pastora ang kapahulayan, kundili ang kapahulayan maigsoon naa mismo sa kasulatan. Kung ikaw magbasa ni ini, labaw sa tanan kung ikaw magkinaboy sa pulong sa Ginoo. Maunay Ginoo. Ingon si Jesus, ingon ang babae miingon, Sir, hatagi ako ni ining tubiga aron dili na ko uhawon o dili na usab ako muanhi pag-usab pagkalos. Ganong nasulti to sa babae, gipati na niya ang kakapoy, gipati na niya ang kaluya, nang ginahanglan siya sa tinuod nga tubig igsoon. Ikaw ug ako nagkinahanglan kas minsayes Ginoo, kay diha sa minsayes Ginoo ang katagbawan kasiguruhan kadaugan naa sa pulong sa Dios. Wow. Ingon ang 16, o giingnan siya ni Jesus, lakaw tawga ang imuhang bana o balik ngari, wala ako'y bana. Gibitik siya. Ingon ang babae, wala ako'y bana. Miingon ang babae, si Jesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana o ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod nimong bana. Diha siya natingala sa iyang gikaatubang nga mao si Jesus, nganong nagkahibalo sa tanan niyang kahimtang nga niingon siya, tinuod ng imong giingon kay do na kay 5 ka bana, apan dili tinuod ka bana. Grabe sa. Ingon diri 19 ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Diha siya nakatuo igsoon, ingon siya nga, Sir, tinuod nga propeta ka. Ang babae mo igsoon, to see is to believe. Ngano man sa sinugdanan niingon siya, unsa may imuhang buhaton, Sir? Nagdala pa kag kabo? Kay kining tubiga nga akong gikaban, tubig o tabay panis ako ang katigulangan sa una kang hako. Kay kung wakani kay timba, Sir, di ko ka kainom karon. Apan unsay giingon ni Jesus, kining tubiga nga inyong giinom mao ni tubig nga dunay katapusan. Ang makainom niini bation lang gyapon og kauhaw, apan ang tubig nga akong ihatag sa mga katawhan nga mao ang pulong sa Ginoo, mao ni mutagbaw, mao ni mutagbo, mao ni mutulin, mao ni mubag-o sa atong kinabuhi nining kalibutan na makaigsunan aron sa pagbalik ni Jesus. Ikaw ug ako saludo ta. Wow, taas noo nganuman ang imong kinabuhi haom sa pulong sa Ginoo. Manghinaot ko, walay laing makatagbaw, walay laing makatambal sa kauhaw diha sa espirituhanon nga bahin, kundili ang mensahe lang Diyos Ginoo, mga binangga. Ayaw paminawa ang mga mensahe sa palibot. Ayaw paminawa ang mga mensahe nga dili insakto, nga dili haom sa pulong sa Ginoo, kay muhaton na nimo
kaalautan, muhatod na nimo kakapoy, muhatod na nimo problema, may igsoon sama sa gibati sa usa ka babay nga taga Samaria. Ingon siya, tagai ko sa tubig nga imong ihatag, kay nalaton ako kinabo ni ining tubig, sikat sa katigulangan. Hinumdumi mga igsoon, daghang mga mensyador sa tibok kalibutan, apan ang kinabuhi sukuhi sa balang kasulatan. Base sa balang kasulatan, dili na buhaton igsoon. Mubalik lang ko mga kaigsuonan, ilabi na sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Ako rin isudlan may igsoon o awit. Salamat sa Ginoo sa atong pag-uban-uban sa inyong pagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao, sa inyong pag-share sa atong programa. Ilabi na sa naminaw karon sa FM radio nga nagapalipot dinhi sa Shine FM 95.3. Manghinaot ko nga adto namoy nakatunan sa atong hamubo nga mensahe. Ug mag-adlaw sa katapusan mga kaigsuonan nga sinulat dinhi sa Pinadaya kapitulo 22 bersikulo 16 ngadto na gyud sa 21. Katapusan ni siyang sinulat diya sa Pinadaya o Revelation o niya sa sunod nato nga pag-uban-uban human sa Thanksgiving adto na ta sa pasalamatan sa imong pagkamaayo, pagkabutan nga Dios nga way sama kanimo amahan. Lord, wa kami arang mahimo sa mong kaugalingon kuno ikaw kanamo Lord. Sa tanan karon nga naminaw sa FM radio, sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao, ikaw nakakita sa ilang kahimtang amahan. Ikaw nakasusi sila kasing-kasing unang-unang sa labutan. Kung doon na may mga kabukat, doon na may mga problema, ikaw o Diyos maghatag inikagaan, minagi sa balang kasulatan. Salamat o Diyos sa tanan usab nga nagasirmi ini, ikaw makapanalangin silang kinabuhi. O sa tanan nga nagahago o Diyos, I declare blessing sa matagusa. I declare prosperity. Labo sa tanan sa among station manager upang adlaw sila pag-travel gikan sa Cebu. Bisan pa man sa among general station manager nga gikan sa gihungan uban sa mga DJ o sa tanan makatawan upang adlaw nga mo paingon nining mao nga dapit Lord. I declare blessing sa matagusa, protektado sila sa ila gikan sa imong gahom o kamping ang kanilang mga kinabuhi aman. Sa tanang magkaigsunan dinhi sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa kabuhi Lord, upang adlaw magkahayusa kami magtinambayayungay alang sa pagpangandap o Diyos sa dakong celebration, pagpasalamat nga na kanimo. Walay lain namong ipasidunggan, ipasalamatan nining mao nga dapit kung dili ikaw ang Diyos nga mo tag-iya sa among mga kinabuhi aman. Salamat o Diyos sa tanan nga naghago, sa tanan o Diyos nga naghatag og panahon. Lord, salamat o gatagos ka sa pagdaig pagpasalamat nga ikaw nga panalangin sa matagusan nila ang mga kinabuhi. Pinagi lamang sa imong bugtong ang personal na mo nga manluluwas. Ang tanan magingon, Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. Ako lang ning asudlan o awit. O niya ako lang ihatag sa atong natitijin ang pagpadayon. God bless you o maayong buntag ka nato nga tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaambit. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-share o sa pagpaminaw sa FM radio o sa pagwat sa Facebook Live Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa akong wife karon nga naa karon sa Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo, maayong gabi kaninyong tanan diha pastora sa Saudi Arabia. God bless everyone. Mo-exit na ko maigsoon. Bye-bye.